classmate, good morning. Finishing ko karon sa haligi mga classmate. Og sabi, atong bago bagatuon og mason. Ako ito sa inyo kung saan siya nga dali ra siya manon. Nga dili kayo langan. Ako ipakita ko yung layout. Ano niya akong layout mga classmate sa haligi. Naka-ready na akong linsa. Kinahalan, tuntunan gina ito mga classmate. Mao gina yung pinaka-importante. Sa dili pa na ito pinisingan ang haligi og beam mga classmate. Ato gisya ang bukadahan-daan. Ato siya labayan ng pinabasa. Dayon pagkasunod adlaw ato dahil siyang pinison. Kaya aron makagunit gid ang atong finishing. Kung ato na siyang ritson og finishing mga classmate, dayon dili na to bukadahan-daan. Lagi porsyon nga digit siya mo pilit. Mo kagalkal ang atong finishing. Ato gyud siya bukadahan-daan aron makasison ang atong bukada. O dili na to bukadahan-daan mga classmate. Langan gid nato siya finishingan. Sinaw ang beam. Bisa pag atong tiltilan. Lagi mabili niya nga sinaw. Inig-finish ni mga classmate, magpailalom ang tubig. Yan pagkaugan niya, dili sila magpunta. Kung mag-finishing tag haligi beam mga classmate, ang atong focus mga classmate, kinahanglan makapatubo sa daan diri sa nylon, sa iyang kanto. Kay mao nay kinakalangan. Kung dili ta maguna daan, dahil maulahi ang kanto, dili ta malangan sa kanto. Dapat unahon na to ang kanto. Kay pagkubol sa kanto, madungan na sila tanan og finish. Dili na siya tanto nga langan. Apirahan ako muna ang kanto mga classmate. Hapit na ako maporma mga classmate. Ako sa ni pakubulon. Dire dali rin siya mapinis dire mga classmate, kay dali rin sa dire mauga. Kining kanto mo idugay kay mauga. Ingana ra mga classmate para natay agi nga makita. Ato rang balik-balikan. Pagkasunod na mga classmate, dito na po ko sa beam. Naka-ready na ako mga kanto mga classmate. O mauga na ni mga classmate, ako na siyang pinison. Madungan na siya tanan dayon dire. Akin akong gitulo mga classmate. Sayon ra kay ni mga classmate sa nakamao na. Pero parehan ako sa una nga bago pa kong gatuon ni mga classmate. Pertig yung lisuran ni sa kuha. Kaya wala pa ko kaagi. Ako pang i-share sa inyo mga classmate. Araw na po mo yung idea o kung sahot. Akobol na siya mga classmate. Gahe-gahe na siya, pwede na siya pinison. Ay nga na mga classmate, dalir kayo kay murag na natay guide.
Amo na akong pamagi mga classmate ug finishing ko ingana po nang akong style. Human-human na ako mga classmate. Ingatan ako paagi mga classmate og mo finishing ko team og haligi. Unahan gina ko ang kanto. Kay mo nay dugay mo gahi. Ang isunod na po ako mga classmate, dire na pud ko. Kining overhead. Dire na ko ito akong video mga classmate. Kung nagustuhan niyo akong video, i-subscribe lang. I-click ang notification bell para makita niyo talaga akong mga video. Dire na ko kutob. Salamat. Thank you.